Ah, guwang na saging. Gagbay pa na, awahay pa man na. Pwede sa tubaon. Kasi pwede tubaon. Ngalinghod pa man na. Tag, nalabig siya. Yellow ang dada. Asaw to ako makain. Sinikad dyan, gahimog balay. Pang human, balay ba? Wala pa. Anha na mga pangbutang ka ng mga seedlings. Ka ng mga laya nga liso sa kuan ba? Talong. Amoy tanom sa garden. Namo. Dogi kinaman. Dogay kin human. Sige ko palit ang kahoy. Mao ni mong garden dere. Nya, sinikad dyan pag gahimo pod siya kanang kuan. Kalingaw siya gahimo kanang silunganan sa kanang kuan. Mga liso ba among gipang kuan dia. Aliso sa talong. Among gikuan iya pong gi tangag atop-atop. Ang hinlo mi sa mong garden kay mga gabi. Mga butig or gabi. Pandongan na ni kadin. Kaya mo man butangan sa liso sa mga talong ug sa okra. Mong paturokpan diya ba? Nga iyang butangag pandong. Asa na iyang gitrabaho? Dala. Hmm. Wah, natumba. Uy! Hala! Alam ba man? Lamba ba? Lagi mananap. Uy! Aray. Saan ni mananap pa? Ni cockroach na damo amok na. Ha? Di mangloy. Kita kong mangloy. Mama. Ay, kalok eh. Mangloy na. Awa walag nay. Lag nay matang kuan niya likod. Matang na sa gabi. Ana na siya saging eh. Matang ta siya saging. Naman na siya silbi gyapon. Hindi na to hilabdan ato na siyang butang siya kuan. Favorito. Ah, iyang butanganan dara. Mangloy. Pag duman be? Wala pa jud. Siguan ko an. Ladra mo tuwan. Wala. Para pikas. Minsa ako. Kahoy. Para pasilunganan sa kuan sa mga liso, sa mga among itatanong. Nadugmi lagi na kuan be. Kay amo ning tamnan sa og talong okra. Dala ma. La. Lambol. Kailangan di i-double. Ayay. Ala. Di mao. Naos bonta ni ay. Bon. Pa man. Balik ko na sad. Hello sa katubig. Wow kaya. Yuhos ni kadin. Hos ni kadin. Kapit kay ko. Manino ko tubig kay uhaw kay ko sa tanan. Gamay lang gud. Dagan kay kong giinom. Naghagiginom ni kadin hapit ang marot ang tubig. Awa guwang na. Guwang. Ah, guwang na saging. Awa, lamay na kayo kwaon. Mm. Lamay kay Hapit na ni pwede matuba. Tondan. tundan siya. Tapos uban na magkagdagwa sila. Uban kardaba. Dapa eh, usab eh. Ako na pa mga gagwal pa
dyan. Dalag. Gagmay pa na, awahay pa man na. Pwede sa tubaon. Kasi pwede ito baon. Nga linghod pa man na.